Hello mga bay, mga unta, nagkuan ko karon kanang unsa ni naglawoy ko og utan. Imingaw ko og utan sa bukid, naglawoy ko ang munggos. Munggos dayon akong gisagulan og kalabasa, batong, okra, dayon ang dahon sa jirjir mo akong gidahon kay wa may kuan diri, wa may udlot sa kamuti, wa puy sa luyot. Nya wala po ko kitag kamunggay nga namalit mi gahapon, so wala ko kita mo ni nga akong gisulayan ang dahon sa jirjir. Lami ron na ni kaon na ang usa kaon nag jirjir nga gisagol sa lawoy. Anahala, undok ayo ang kuan kani first batch na ko ni. Ang dukot man ni sa kanon, sayang man kay mo akong gisabuan na humok. Wala sa alugbati. Mag alugbati bay. Ang dahon sa jirjir. Akong gikuan. Akong gidahon diri sa munggos. Dilipat ko ni mo han. Ang jerjer. Na kaon ng usa. Ako nilalanon unya og kaya pa. Gimingaw ako utan. Mga untan ninyo. Mga pud amo mga amo. Ungit lang ta ko ganihan nawag man. Nanawag. Lami ko na ang mga pangluto tanan char. Gilok po din akong dughan. Ganahan po din. Hindi na idali na ba't do kaya. Magic ba? Kanina lagi. Sana orasan sugod og luto. Hala. Mas dakib. Masa nyo lami asa utan eh. Prebuyag. Lami kaya ang dahon sa jirjir dara o. May akong gidahon. Kahit kaya ang luto. Dukot. Sayang man. Namumukuha kung sabuan. Ganihan tag-init. Bugnaw naman ko. Yan ay haram ni luto. Butsara ko may sabaw. Okay. Uy, noon na nawag na po. Ang palipos. Nagabinaan mi itong paglakaw na mo kay dugay kay na. Dugay kay mi nagkita sa gasundo. Wala pang tuyok-tuyok. Ibawaan pa nga. Alas 7:30. Mapinanuroy pa mi. Alas 6 na anami dito sa KFC. Galing-lingkon in tawa mi itong daplin. Hingog mangdimusay. Minsan tago na ko dito na. Nagyapin na kailan ako. Nagyapin doon. Bisa niloko. Kuyaw kay itong pag-uli na mo kay kami dayon na usa ka sakyanan sa among luyo. Ang sunod ato na nibangga si kusog kayo kusog kayo ang kuan ang pagkabangga nakadungog ka ato ron pagbangga kusog kay pagbangga bay amo ang sakyanan dayon ang sunod na mo dayon ang sunod gid